Tay, sura sa dano. Buat ka ta. Ang bahay pag natin di panong dre, babae pag natin di panong dre. Yatay, mangulita. Ano tatay ko ako? Ano siya? Gisong pala to din ni Guaya. Mo pa itong gustuhan. Ang babae mo. Mundo to tato. Hoy! Video eh, balik. Ate. Content ba? Ika na. Content. Sos. Layo ago din natong gipamayhan. Naade diri ang liwater oh. Ah, tubo da are ra dai sa. Mainom sa din tubig daan eh. Ah, ito. Mainom. Tubod. Tubod sa sapa oh. Tubod ra ba? Wala labot. Gatra. Dara sa tubig. Dutag view ay. Kana? Diri ko tagagian ko kalbing guangan. Nakaw gikan guangan. Open mo. Wala magod. Dol. Perti layuan mo pamay. Asa ta mamay day dol? Pa yung babae mo igisong sa laki. Oh, Bali man mo ah. bali day. Naman ang sitwasyon na in town eh. Sabi ha. Ang atong babae, mao pag iadto na to sa lalaki, iduliit atong may dito. Sama bay, gwapo kay nalaki ha siguro. Makita ang ginang toron. Siguro nang handa na to dito, ang humbaw ka tubo hindi mabasa sa tubig. Ay ko gisalig naman sa balay dito ang ato ang gihanda. Sila na ida sa kan trabaho ato. Oh. Buat si bibi. Natere. Dara. Dara ang kamera. Okay mga guys. Ano din siya mga guys. Kung ganaan dyan mo magpa-develop sa inyong lugar, lakaw-lakaw mo aning sapa, dahil himan pa, muli gini silbad. Ang mga timbuutan, magdagi nagbaon para di upas mo. Ya kandungi baka ya. Mali ang pwede dili na ingani ngano lakaw. Wala ba, suro ni mo idang ispriset. Ah. Motor ka ni sapa, agay mo motor. Ikaw nang mo. Kung hindi ka ganahan mo, kuyo, puli. Bilis niyo ha. Wa, binikingan lang, babay, tambok. Ayo karong bulo pong blacker ng gabi ay. Asi kasulti ni mo day. Nga. Yang isulte. Da, bahala siya oy. Ay dol. Dol. Okay ra kada dol. Sama ni dol. Malagi, okay na lang doon. Okay na kayo daw. Nito tanig, ang soda ni panay pa color. Mo lagi. Mo may color na kada. Mapali. Dahil nag-video na yung mga guys. Tambak na lang yun. Tama ka dito oy. Kapon na guro nagpinasaan sa bata. Ipapasa sa bata.
Ano ba? Cellphone na pagdag, cellphone para ka picture ka.